Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna, atong hisgutan, ang unang bahin sa paglakaw sa dalan nga may kasubo. Atong tagaan og pagtagad karon, ang ikaduhang emosyon nga mao ang sadness o kasubo. Natural sa tao nga bation og kasubo. May katuyuan kini nga makatabang sa tao. Apan mahimo usab kini nga makahatod kanato sa pagkahisalaag sa atong paglakaw sa dalan niining kinabuhi sa kalibutan. Niining unang bahin sa atong paghisgot sa kasubo, atong tagdon ang paagi niini sa paghatod kanato sa pagkahisalaag. Adunay daghang hinungdan nga makapasubo sa tao. Ang pipila niini sama sa pagkawala sa bililhong butang o tao, pagkapakyas sa imong ginahandom nga moabot o mahitabo, pagbaton og dili maayong relasyon batok sa suod nimo nga tao, pagpahimo sa buluhaton nga dili nimo ganahan, paghikaw sa imong naandang butang o binuhatan nga imo nauntang giganahan, o uban pa nga pwede natong manganlan. Sa panahon karon, usa sa mahimong makapasubo sa kadaghanan mao ang paghikaw sa atong naandan nga kagawasan sa paglakaw o panagtigom sa komunidad, pagkakulang sa paninapi aron ipalit sa mga kinahanglanon ug labaw sa tanan nga makapasubo kung matakbuyan sa COVID-19. Kinsa ba ang dili masubo niini? Tinuod, kining tanan angay ikasubo. Bisan ang kasubo natural nga pagbati sa tao, kung kini dili mabantayan, mahimo kining makadaot kanato. Matud pa ni Dr. Arlene Taylor, ang pagkasubo mahimong mulupig kanato. Kung dili maayo ang pagdumala nato sa atong kasubo, mahimong mapugnan niini ang function sa sistema sa immunidad o immune system. Maminusan ang level sa serotonin o mahimong mudala sa depression o kahamuhatod sa apathy. Ang Biblia nagapahimangno kanato sa Proverbio 17:22, ang usa ka malipayong kasing-kasing nagabuhat nga maayos sama sa tambal. Apan ang usa ka masulubong espiritu nagapauga sa mga bukog. Natural nga pagbati ang kasubo. Apan makadaot kini kanato kung kini magapabilin sa dugay og magadulot sa kinahiladman sa atong kasing-kasing og huna-huna nga mauna ang modala sa kondisyon sa atong pagkinabuhi. Kung ang nagbalatian miabot sa iya ang sobrang kasub-anan nga daw ang iyang paglaom nawala, mauna hinuon ang hinungdan sa pagkapakyas sa iyang kaayuhan. May posible ba kaha nga ang mga namatay tungod sa COVID-19 may kalabutan sa sobrang kasub-anan tungod kay sila nasayod nga wala pay tambal niini og tungod sa walay makaayuda kanila sa pagbaton ug kalig-on sa ilang pagbati tungod kay dili sila pwede bisitahan, o sa lamang kini nga pangutana nga hinuktukan tungod kay wala kita masayon sa ilang kahimtang. Apan atong nahibaw-an nga ang masulub-on nga kasing-kasing makapahinay sa immune system. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, dili nato himuong ulipon ang atong kaugalingon sa pagbating kasubo. Kung baabot ka nato ang kasubo, ato kining dawaton, apan ato usab nga hinumduman nga si Jesus miingon sa Santiago 5:17 nga itugyan kaniya ang tanan natong kabalaka tungod kay may kahingawa siya kanato. Busa, atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mo ilamparahan sa akong mga tiil o gahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro magaingon, nga anaara sa atong pagpili,
kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabyon.